unsa may kalainan sa pulong sa kining gitawag nga silos uga kining gitawag uga envy. Kining duha ka pulong nga ato nga pamalandungan karon kining kasina o kining silos. Ang silos kining ang usa ka tawo adunay mga butang nga posisib kaayo siya dinha sa mga butang nga anaa kaniya. Unya anaa ang kahadlok niya nga basin mawala kini. So paningkamutan gyud niya nga dili kini makuha o dili kini mawala. Unya ang kasina kining pagpangandoy sa mga butang nga anaa sa uban. Mga igsoon, ato kining bantayan kining duha ka pulong kining kasina uga kining selos. Kaya kini ang mga hinungdan kung nganong makabuhat ang tao o dautan ngadto sa iyang isig katawo. Uga kining duha ka mga pulong mausap kini ang nagulakway dinha sa atong mga pagbasa karon. Dinha sa unang pagbasa sa basahon sa Genesis, atong nadungog nga ang mga anak ni Jacob nagsilos dinha sa ilang isuon nga si Jose. Nagsilos sila tungod kay anaaman nagtanaw sila nga mas pinalabi si Jose kaysa kanila. Ug tungod niini nga maong pagsilos unsa may ilang gihunauna ngadto sa ilang igsuon sa diha nga nagpasibsib na sila sa mga kayuban sa Sikim unsa may ilang tinguha sa pagkita dinha sa ilang igsuon. Tungod sa ilang pagsilos nagplano sila nga ilang patyon ang ilang igsuon. Apan maayo na lang gani kay nausab ang ilang hunahuna. Ilang gihulog na lang siya ngadto sa atabay nga walay tubig. Unya nakakita sila sa mga nanglabay. Unya ilang gibaligya ang ilang igsuon. Kini ang pwede mahitabo kung ana usab ang selos dinha sa dili lamang dinha sa mga kaubanan bisan sulod sa pamilya nga usahay bisan ang atong mga minahal sa kinabuhi kung ana ang atong pagselos makabuhat day kita o dautan. Kanabang tanaw nato ilabi na diha sa mga anak nga mas gipaboran sa amahan o sa inahan ang usa ka anak kaysa uban. Ug mausap kini dinha sa atong ebanghelyo. Anaa ang kasina dinha sa mga tawo nga gitugyanan sa tag-iya sa maong parasan. Dinhi atong nakita nga ang saop naninguha sa butang dili ilaha. Gani nagpadala siya og daghan nga mga ulipon ang tag-iya sa maong saop unsay gibuhat, gipatay, gibato uga anaa ang pagtaral, anaa ang pagpasakit sa mga ulipon sa gipadala dinha sa maong tag-iya sa yuta. Hangtod nga nakahukom ang tag-iya, humingon siya nga akong ipadala ang akong mugtong anak. Aron sa ingon ini tahuron nila, muila sila nga kini maoy tag-iya o sumusunod sa akong yuta, sa akong parasan. Apan unsa man hinuon ang gihimo dinha sa mga saop, naging nanay sila ania ni abot ang tag-iya o ang anak sa tag-iya nga mao ang sumusunod sa maong parasan. Patyo nato siya. Anaa ang kasina. Ang kasina nga nangandoy sila nga maoy managiya sa maong
parasan. Mga igsoon, nagulagway usab kini dinha sa atong nga Ginoong Hesus Kristo. Ilabi na sa diha nga gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak. Una, gipadala ang mga propeta. Apan giunsa pagdawat ang mga propeta, ang mga tao kaniadto wala maminaw, wala mamati inunua, gipamatay ang mga propeta. Daghan ang gipadala sa Dios, apan wala naminaw, hangtod nga nagpadala siya sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesus Kristo. Apan unsa may nahitabo, mao gihapon ang gihimo. Ang mga pariseo, ang mga magtutudlo sa balaod, sila ana usab ang ilang kasina. Ugmaw kini ang nagtukmod kanila, naglaraw kanila dinha sa pagpatay sa atong Ginoong Hesus Kristo. Kay dinha sa atong Ginoo, ilang mga nakita na ang mga tao naminaw na kaniya uming sunod, ug ang atong Ginoo nagbuhat man og daghang mga milagro. Ug tungod niini, halos ang mga tao dito na maminaw kaniya. Kininga kasina. Apan wala lamang kini nagulagway dinha sa kasina o dinha sa selos ng mga pulong. Kining sambingaya nagulagway usab dinha sa pagka manggihatagon sa Dios nganhi kanato. Kita nga nakadawat sa gasa sa pagtuo pinaagi sa sakramento sa bunyag, kita giawhag dinha sa sama sa sambingay, dinha sa saop nga unta na mamunga usab kini ug daghan mga maayong buhat kining gihatag nga maunga gasa. Nga dili unta na kita susama sa mga pariseo nga dinha sa paghatag kanila sa maong kaluwasan sa gingharian, nagdumili sila og hinuon nagbuhat sila og dili maayo, labi na dinha sa atong Ginoong Hesus Kristo. Ang hustisya nga gihatag sa Dios, ang iyang dako nga pagsalig nga gihatag kanato ug usab dinha sa tanang katawhan. Kini nga klase nga pagsalig nga gani atong nadungog sa Ebanghelyo nga giandam na niya ang tanan dinha sa parasan, ug gihatagan kita og kagawasan kung unsaon kini paggamit. Unya siya nagpahinumdom kanato nga sama sa tag-iya sa parasan, siya gayod mubalik aron mangayo sa iyang abot, sa iyang bahin. Unta na ang pagkamangyatagon, ang pagsalig, ang pasinsya nga gihatag sa atong Ginoong Hesus Kristo nganhi kanato. Atong natungog nga sa makadaghan ang mga ulipon nga gipadala dinha sa maong tag-iya, sa maong yuta, gipatay. Apan unsa man ang kinaiya sa maong tag-iya sa yuta, siya mapasayloon. Taas ang iyang pasinsya ngadto sa mga saop nga mga dautan. Kiniusab ang gipakita ni Hesus nganhi kanato, hihatagan kita niya og kagawasan, taas ang iyang pasinsya. Kanunay kita nga nakadawat sa pasaylo tungod sa mga sala nga atong nahimo. Apan nasayod usab kita nga adunay katapusan ang tanan. Ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang tag-iya sa atong pagtuo, kiningasa nga gihatag kanato, kita gayod pangayuan niya og busay. Unsa man ang bunga nga namunga o unsa man nga klase nga bunga ang gihatag sa atong tagsa-tagsa sa atong kinabuhi. Kaya duha man ang kinaiya, maayo o daotan. Ang daotan susama sa mga pariseo nga wala naminaw,
sila wala namunga, o tungod nini sila wala nakasinati sa maong gasa ang kaimayaan nga gitanya kanunay kanato sa Dios. Mga igsoon nining panahon sa Kwaresma, atong atong kanunay nga palampuon ang atong pagtuo, atong papungahon kanunay kining gasa nga gihatag kanato nga nagagikan din ha sa sakramento sa bunyag. Ug unta na kung aduna kitay mga kasina, aduna kitay mga pagselos o kaaway atong mga kasuko, kalagot ngadto sa uban, kining panahon sa Kwaresma, kiniunta na ang panahon nga kita mamunga, kita muduol ni atong mga tawhana, mga yung pasaylo, makigabalik kita sa maayong relasyon ngadto kanila. Lisod kini himuon apan pinaagi sa grasya sa Dios, kini mamahimo nga posible. Unta na sama sa tag-iya, sa mao nga parasan, kung kita magkikatubang na sa Dios, unta na kita daghay bunga nga ikahatag ngadto sa tag-iya sa atong kinabuhi. Hinaot pa unta.